Toothbrush, toothbrush, be. Colgate. Toothpaste. Yes. So! Uno. Okay, sige. Tumoy! Tokmol Productions presents. La, mga bayot! Inansang sa krus! Pagkapulong-pulong sa dako. Lamias dagat. Nindot. Ang init kay kaligo, lami kay init. Sus, Ginoo ko perfect kayo. Dili sakit sa skin ba? Ikaw, gibiyaan ko. Ano? Nachop niya ka to ah. Basta ka bayad, good girl. Mo nang gibiyaan ka, girl. Sira bayran ng itlog, naglakong itlog. No, si gamay kay. Ay, ay, bihay to ay. Hala, oy. Lo, Yata na chicks kus ka ba na oy. Girl, ay padung nga laki diri, girl. Dili dira dai dira dai. Akat to. Dot bad. Meanwhile. Alami as pamati do. Nindot kayo beach, nindot kayo palibot, bas pa imuha. Ah, perfect kay makasyon. Tapos kili do, lami kay mga baji oh, chicks pa imuha. Oh, Ang short na, gayilo ang short ba? Sexy lagi kayo. Ang kulot ang buhok ba? Dami kitong bihano, sexy kayo. Nindot kay tumay tag naka-score, maka-score ka diri ba? Charo, di ni sila makuha sa tong purma. Lami kitag purma diri. Pa-cute-cute mo do. Paghukas ba, pero kita yung mga abs ba? Ah! Ano yan? Ay! Okay, pakita akong tahi, no? Kaya para ma... ma Wow. 12 seconds later. Ligo na taday. Bora. Ako tong naka-black ha. Asag! Tuwa ako ito sa ha? Kay mga glami to siya day. Nanglakaw na sila, nanglakaw na. Tara, tara, man, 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 man. Ay, masig barog-barog na. Natuog mo! Ano na kayilo? Oy, oy, tara oy. Baga dito eh. Ito tayo kag-hair na. Hala, Oy! Okay, murag lain man eh. Uy, Naagi Ano sila man ka ka? ng something. Hala! Bugdo man Ay, kayo. sam Uy, lapis te. Ay, yawa. Ay, yata, util, uy. Panglayat mo! Allahu Akbar! Tokmol! Kapintas kapakyas sa kaayo mao'y imong gibalos. Ah, dolphin, ay! Laki ata dolphin kami yung seahorse. Di ko kabot ako kamot! Uno! Dos! Tres! Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawit ning kabukiran ug mopadulong sa pagsalop sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay sa kasing-kasing nga way nagsablay sa makanako nga sinalikway ay magamay ug kinabuhi sa magkasaw sa gagapos. Ano sa puso mga luha. Wakinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakiton man.